and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Kay dili ka mabalaka kung wa pa siya until now? Han, ganun na ingon ka man ini. Unsa ba'y nahitabo nimo? Ha? Unsa? Kay ngano? Unsa man ang nahitabo nako? Ha? Unsa man? Mag-ilis ko. Milani. Milani. Oh, si Chelsea. Langga! Chelsea? Langga? Gano'n naghila ka? Langga? Nginang magsige man mag-away si Mami, Dad. Nginang magsige naman lang mag-away. Chelsea? Langga? Unsay nag-away? Wa may mag-away si Mami nimo. Pamati. Ang among Dili na ko ninyo ni Mami. Dili na ko ninyo. Chelsea. Ginoo. Unsa man din nahitabo sa kong pamilya. Ganun na ingon manin ini. Unsa may nahimo na kung sa... Unsa man ang nahimo na kung sa'yo. Nahigda sa skama o nag-cellphone. Han, o tapat kong higda ni mo, Han, ha? May mo ba magsulti ta? Sa may atong sultihan. Bahin na to. Ano mo di ay? Sa may problema. Han, gusto may nahimo na kung sayop ni mo. Ngano, imo magkong giingon ini. James, naunsa man ka? Sa'yo nahitabo ni mo? Kinahanglan ka pa bang mangutana kung ano siya nahitabo na ako? Dako og epekto ni Chelsea ang dili mayong mga butang nga iyang makita nato. O gusto man ang giingon mong dili maayo mga butang nga dakog epekto kang Chelsea. Nga iyang makita na to. Ha? Unsa, James? Pilan eh. Han, kung sa may nahimo na akong sayop diyan ni mo sulti ko, pasabta ko. Kay mga uso rin ni mo. Dili kay, imo na kong ingnon ini. Unya si Chelsea nga atong anak, ang labing maapektuhan. Siya ang labing paapektuhan na. Kay ikaw naman ang maayo lang niya. Kay bati o dili man ko maayo nga inahan para niya. Kay imo man siyang gi-influensya. No, nasayop kasi mag-ingon nga ako siyang gi-influensya. Ayaw na lang pagpakaaron ingon, James. Dili ka makalimod ini. Kung tinuod ang imong gingon, sa unsa man paagi nga akong gi-influensya si Chelsea? Sa unsa nga paagi? Basta. Ayaw na lang kong pasultiha. Kay nahibaw ka kung unsay imong gibuhat. Aron nga mas mo pabor si Chelsea diha nimo kay nako. I love you, Han. Oh. Tuluy ko unsay akong buhaton. Aron nga pabalik ang kaning-kanindot sa atong pagpuyo. Ang kaning-kanindot sa atong panag-uuban isip bana og asawa uban sa atong anak nga si Chelsea. Kaisip usa ka malipayong pamilya. Dili siya motubay na ako, Father Joseph. Kung ako sa pangutanon kung unsa ang mayon akong buhaton aron nga mabalik ang kanindot sa among pamilya. So may mayon akong buhaton, Father. Mahal ko si Melanie. Nga akong asawa. Ug mahal ko usab kayo ang among anak na si Chelsea. Ug dili ko gusto nga mahitabo ang butang nga akong gikadlukan nga mahitabo, Father. Ang mga problema, ang mga kalisod nga atong nasinati sa tagsatag sa ka mga kinabuhi, James. Gitugutan sa Ginoo nga mahitabo.
Apan dili buoti pasabot nga gitugutan niya kini aron kita mag-antos. Apan hinuon, aron kita malig-on ug mas malig-on pa. Mao nga dungagi pa ang imong mga pag-ampo. Ug palig-una pa ang imong pagtuo ug relasyon sa Dios uban ang imong pamilya. Father Joseph, Sa imong gisulti karon kanako, sa mga butang nga imong gi-share nako sa miagit ang panagsulti, sa pinubre kong pagsabot, related kini sa imong giingon nga nagtinguha siya nga mo-abroad o adto manarbaho sa gawas. Ang matag tao may lain nga una-una og pagsabot sa mga butang nga naglipot kaniya. Bisan na mga panghitabo, ug mao kanay hinungdan nga dili gyud mawa ang dili maayong pagsinabtanay. Ilabi na kun kini sa napan sa taas nga garbo nga inubanan sa tawhanong tinguha ug pangantoy. Father, But usara ka butang nga akong ikatambag kanimo, James. Aron nga dili ka sayon nga maanod sa kagkuol kung mahitabo man ang butang nga imong gikadlukan. sa imong sinultanan, Father, murabag mo ibuot mong ipaabot na ako nga andamon kung daan ang akong kagalingon sa posibleng mahitabo o linugdangan o niya niini. Husto ka, James. Father, Hisabtan mo akong punto. Apan, ayaw kinig hang pa sa dili maayo nga pamaagi. sa ibuot mo ipasabot, Father. Ang mga kalampusan, katumanan sa itong mga damgo o pangandoy sa kinabuhi, din hinining kalibutan, dili gid mao ang atong ultimate goal din kinabuhi. Sa lagtod, lumalabay lang kining mga butanga, kining tanan, apan ang atong gipaabot, og hingpit yun nga kadaugan, mao, ang ato unya nga pagpakighiusa sa Ginoo didto unya siyang walay katapusang kingharian. Nga lunlun na lang kalipay og hawa na sa mga luha, kasakit o kakulanan. Father, James, nasayod kung may pagtuo o pagsali ka sa Ginoo. Ug nahibaw ka ba nga ang atong mga problema, ang mga pagsuway o mga hagit sa kinabuhi, makatabang nato aron mahingpit ang atong pagkirelasyon o pagpakighiu sa kaniya. Ug kini pinaagi sa atong mahinangpon nga pagpasan sa kagalingon tang krus. Sa walay pagreklamo, pagbagulbol, ug mahingpit kini pinaagi sa paghalad ug paghiusa ni ini aron kita mahimong kabahin sa mga pag-antos ug pagpasakit sa atong Ginoong Hesukristo, ipapaw sa krus alang sa atong kaluwasan. Father. Daghang salamat ka mo, Father. Kay sa matahigayon nga bation kong kaluya. Kung moani ko nimo, mabalik kid ang akong kadasig. Pasalamati ang Ginoo, James, kay siya maayo. Way kinutuban na iyang gugma ka nato iyang mga anak. Dako kay kag gikatabang nako, Father. Nya mas mapalapdan o mas mapalikon pa nako ang akong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Diin, hinahinay ko usab nga natugkad ang kabubuton sa Ginoo sa akong pag-ako. Padayon na lang yun ang pag-ampo, James. Og ayaw ikalimti ang giingon ni St. Padre Pio nga nagkanayon, pray, hope, and don't worry. God is merciful. Silang nga ayaw pagbaton og kalagot ni mami ni mo Milane. Kay imo siya inahan. Bisan magkinaon sa pangkalibutan, si mami ni mo Milane magpabilin gyud nga imong inahan. Ug wa gyud makahulip kaniya isip imong inahan. Okay?
man ko maglagot ni Mami Melanie, Dad. Wa man. Ang ako pa kay lahi cute siya kayo ni mo. Kaysa akong tanaw ni Mami, nila ko niya pinangga. Wa siya magmahal na ako. Ayaw ka ni pagsultig yun ni Ana na. Mahal ka ni Mami ni mo. Mahal yun kayo. Kung tinuod pa ko niyang mahal o pinanggabi. Nganong sa school, kung pato ng parents kay mag-meeting, dili jud siya makahatag og hikayon. Dili jud siya mo ato. Chelsea, Nganong inaana man si Mami, Dad. Tinuod yun ko niyang anak. Ha, Dad? Chelsea. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!